Nasulod sa mga operatiba sa PDEA ug kapulisan sa Diego City ug Davao del Sur ang giingong drug den atol sa buy-bust operation alas 2:03 kagahapon sa kaadlawon Agosto 2 sa Barangay Zone 1 Diego City, Davao del Sur ug nadakpan nila ang suspetsado nga number 9 sa listahan sa illegal nga droga sa Davao Region. Giila sa mga otoridad ang suspect nga si Nur Anisa Pacalna, 42 anyos, tanan-tanan mobalor sa 81,600 pesos sa gituang shabu ang nakuha ug napalit sa mga otoridad. Atol sa operasyon, duha ka mga minor de edad ang na-rescue ug nadakpan ang drug den visitor nga si Karim Mali. Samtang nasakpan sab sa BOC NAIA, PDEA ug NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang inbound shipment nga adunay palaman nga shabu kagahapon sa Pair Cargo warehouse sa Pasay City. Gideklarang African kultura ang shipment nga gikan sa Dubai, UAE nga nag-origin sa Johannesburg, South Africa. Nakakonsign sa usa ka tawo sa Makati City. Ang shipment adunay punda, habol, nuts, seeds ug jumbo peanut apan gipalaman DI og shabu. Gikustodiya na sa PDEA ang mga illegal nga droga nga mabalor tanan sa 45,900,000 pesos.